Parayon pang ginasuta sa mga eksperto ang structural integrity sa Municipal Hall sa Glan, Sarangani. Ganadanyo sa magnitude 6.8 nga linog. Kinayaron masiguro ang safety sa mga empleyado o na kinigamiton pagbalik. Samtang gipaniguro sab sa Glan LGU nga mahatagan og tabang ang mga apektado sa linog. Ano ang report ni Abby Caballero? Gina-check pag-ayo sa mga eksperto kining mga danyo sa Municipal Hall sa Glan, Sarangani. Human ang pagtayog sa magnitude 6.8 nga linog niadtong November 17. Daghang mga liki sa padera gikan sa ground floor hangtod sa 5th floor sa maong building. Nakikita namin is major cracks on walls which are expected to happen on that event. Ang cost kasi is medyo mataas siya. So of course, the heavier the building, the more load it attracts. Sa ikatulong adlaw sa pag-inspeksyon sa mga eksperto, wala matud pa sila'y nakitang structural damages. Meron tayong major non-structural damage, which is the damage sa mga non-load carrying elements like the walls, mga plasters, and we are yet to see kung meron tayong mga structural damages. Kinahanglan matud pa og igong panahon sa mga eksperto aron masiguro gayod ang structural integrity una tugutan nga gamiton pagbalik ang building. Gani posible matud pang sunod semana pamugawas ang resulta sa ilang structural investigation. We'll get data na determine namin yung concrete strength, yung mga structural framing plan niya, and then sa-simulate namin siya. And then dun sa simulation, lilitaw makapagbigay kami ng recommendations kung ano yung magandang best possible retrofitting scheme na pwede natin gawin. Samtang as of November 24 sa 31 ka mga barangay sa Glan, kapin 20 ka barangay na matud pa ang nahatagan og food pack sa lokal nga kagamhanan. Padayon karon ang profiling sa mga apektadong residente sa uban pang barangay. Ginaproseso na sab sa LGU ang uban pang mga panginahanglanon sa 14,790 nga mga apektadong banay. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.